Hi guys, good morning. Padong na pud miron og kisok guys. Tulala sa isang tabi man kada bay. Bye. Tulala sa isang tabi at di mapakali. Ating nakaraan minumuni-muni. Di ka tugnaw karon guys. Nindot ra ang hangin. Presko ra ang hangin sa kabukiran. Na napod mi diri sa kabukiran sa Japan. Sa Kiso bitaw ni guys. Pero lahi na nga lugar. Kiso si Ja pero lahi nga part sa Kiso. Among adtuan. Ubanon ta mo aron makakita pud mo. Sa kiway na to. Ang gablihan ang bintana ning likramo si Ja nakamata man sa katugnaw. Samay na. Asuka gumini. May ganin gawas mi nag-travel mi kay kung napako sa bahay mo radyo ko mabuang sa kasad na film ang gunaw ganina nga sad ko kay nakahinomdom ko sa Pasko dito sa Pilipinas ba lahira man gudong Pasko diri sa Japan guys. Di ka dyan mo ma-feel ang Pasko diri. Close siya guys. Ariyon kami mo ari diri sa close man. Di mi makasud muna ang nasa sud guys ay. Close siya. Abi may makasud rami masigula tong bike-bike. 入っていいんだ。どうやって入るの？お越しの方は門を開けてお入りくださいだから。本当？大丈夫らdaw makasud kami guys. 中でキャンプはしないでって。Nay nakasuot ay pwede ra daw ablihan dyan mo sa dami. Pwede ra may makasud guys kablihan ni Papa. Diyan ka na ay di na pwede gunitan guys ka na ay kay electric na mapurentihan daw. Then isira ra po balik ni Papa. Morning diri sa sud guys. Diyan ka ni diri guys kay pwede ni magbike-bike diri. Muna ganahan tanaw ni Akio guys. Gitabunan na pud kay mag-snow na manggo diri. Na daw ni event diri guys kung October. Kani guys kay pwede ni magyan og bike diri kani ay toyok ni didto. Nani bike na murag electric man siguro nakakunig sa electric kay kana dira electric man na di na pwede gunitan kay makurentihan ka ana diri tuyok na ang bike diri guys dingkit sa daw angan sa jitin siya guys ganahan ni Akio arian karaan naman ni guys pero kani kay murag nag-under pa ni pero karon wa kay bugnaw man kani ay kurenti daw na di daw na gunitan kani mga wire diri ay gitugnaw na samo ko na so wala na din ha para dahil kung sa animals guys nga Japanese boar para makurentihan kina daw kung mga ray usahay kay forest man ko na dira guys ibabaw mo ni siya guys ay napaday pud sa tumoy tugnaw sa hangin sa Akio ay di man ko natugnaw sa nina ni Akio kay sapaw-sapaw na ba pang winter jud kanang pang daghan og winter just sapaw-sapaw pud na siya di na sa tugnaw. Nagdakog tumbler guys with hot water. Tugnaw, uy. Panlaban sa tugnaw. Kampay. Yarang ipatuloy kay tugnaw. Nga napubalik ni Papa kay mong gawas mi. May gani kay allowed ra si Jablihan ba? Tinjay sira ra po nagbalik. Sira ra po nagbalik ni Papa guys. Guys, na haunted house diri joke. Restaurant bitaw daw ni sa una guys. Insa na bankrupt na. Ay, tray na insa style. Taman dito ay. Na dito taman ay. Ay, glass pa. Mura magkag si Harry Potter. Love! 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 Look at mama. Love! Mura kag si Harry Potter. Harry Potter still Papa Harry Potter still Love! Look at mama. Nara ko diri ay sila rin gawas kay tugnaw. Oh, di raman ka tugnaw diri. Di ra ka tugnaw diri or tungod lang ka na ako sa sakdanan. So, sa sakdanan. Uy, dali na, uy. Tulala naman ka diha. Agiyo kang. Tulala sa isang tabi. Agiyo kang. Wako na no? Love. Okay, kahit iya. Yeah. Naghagunggoy guys ay. Ito, ningkat-kat ang unggoy ay. Mama ko lang. Ningkat ka. Ako. Ah! Dito. Ningkat ka tagagunggoy diri ay.
Kinahanglan magampi sa kalsada Zoray. Hi! Hi! Tingkat-kat. Hi! Nahadlok sila. Nahadlok. Ka-cute sa mga unggoy. Ah! Nabay! Nabay! Kadagag unggoy diri. Oh! Daganag unggoy diri. Katskiti medji baba. Kasi makaligis tag unggoy diri. Pita diri guys kay mga undo ko nami. Nag na ilaming pagkaon diri. Murag parking lot nga na restaurant. Di ko sure mo ni itsura. Wala daw ko may pagkaon diri guys kanang restaurant. Ganahan ko ani papa. Kuriski. May mga pagkaon daghan diri guys kanira ay ganahan ko ani. Yay! Abihan pa unta. Abi man mig nairamin diri oy. Kalamigan og ramen batamba sa Katugnaw. Wala may tinda ramen. Wala may restaurant diri. Kanina lang may gani na. Ala na po yung unggoy diri ay. Na yung unggoy naglakaw-lakaw. Ah, da kara hanas tano mama ni. Soka. Sare. Sare tayo baba. Mga untaan. Let's eat. So done. Let's eat. Si Papa po daw. You want this one, love? Ah, you want this one? Another day, another train. Same day na bitaw ni guys, lahi na pud nga train. Musutag balik sagdanan guys kay Tugnaw. Tapos sila dito ay muna ko diri kay Tugnaw, di mo da. Suwasyak. Wajud ko kasabot ni mo na kung anong ganahan kag train. Ay, wapag yun siya nagkuman. Walang doon ay. Namin dire karon guys ay manay name ay. Muna ang view sa ubos. Nara ko sakyan na nagpaabot. Muna makita sa ubos. Na isan ay. Pero Tugnaw. Din na park dira ay nga way tao. Muna makita sa ibabaw ay. Perting ngawa diba? Nanda ako nara ko sakyan na naginusara. Kasi silang papatos gawas. Ito talaga sila ay. Ito sila strain ay. Sakiyog si Papa to ay. Na-strain. Pag-enjoy lang mo dira, kaya ako diri, di ko mapatugnaw. Sila nang human ay. Nando ay. Manan lang na itaw ilang park. Welcome to Nagiso Town. Watch me nene. Watch me web. Kami diri guys, naglakaw mi sa top of the world. Hindi mo ni mo hanggi imagine nga lugar. Pero all the houses gihapon ni na diri guys. Pwede lang ni mo nasa ang imagination. Na. Ako'y. Papa, we see no. Okay. Mga karaan nilang mga bahay diri guys, pero napay na mo guys. There's a rock. Dako ko siyang bato guys. Ugoy, tinay dyan. Cute kayo siya. Hi, Tio. Cute kayo siya. Ay, ka-cute. Ang anday ani nga lugar guys, kay Tsumagoy Kiso. Tsumagoy Kiso. Ang haling gusto aduan kay Magume. Hindi din yung maumod yung lahi ang imagination. Guys, nagpalit mo foods there sa supermarket ba? And then as life free nga microwave oven.
Pwede na to initon dira. どこ押せばいい For まずどこ Renji 1 minute. Ipong. So, pwede diri guys mag-init nga pwede ka mga tuog chopstick. Muna ganahan ni Papari on ice. Ang zamapit diri kay last na lang daw punong diri sa parko. Na-feel na ang Pasko diri sa Japan ay kanay Christmas tree dako. Wala na ni next year guys. Di na ni parko ang name ani next year. Kami diri guys ay Matsumoto Castle. Kaya na si Zay Lightning. Mama うん。持ってきたよ食べてるよパパパパなんか食べてるよ Napa man na dito guys sa daghang mga lightnings dira pwede mag-lockout. Adong nami uli guys, nami Matsumoto ning hapit mi diri kay na mga illumination diri. Na feel na ang Pasko diri sa Japan tungod sa mga illumination. So diri guys ay illumination sa Ion Mall ni guys. Then nagyakini ko mi pag-uli guys and that's it. Thank you for watching. God bless everyone.